May adlaw mga binati og minahal kong matalmnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Guys, kandiron November 14, 2021. Naata dire sa Canigao Island. Maunig update sa ato ang tourism building dire sa Canigao, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Iko live dire sa Canigao Island. Atong anon guys kung unsa nay update dire sa atong agbag-o nga tourism building dire sa Canigao. Okay. Among isuri guys kung unsa nay pila na ka percent ang hapit na ni makuan mahuman para mahatagan og maayong serbisyo ang mga turista nga moari sa Canigao Island. Katong ganahan mo soroy sa Canigao Island, ang ato ang requirements aron maka-access ta diri sa island mao ang health vaccination kuan card kadtong paghuman mo vaccine man nakay card nga kuan sa duha ka baksinan na nakay card ihatag. Mao na i-present ngadto sa Port of Matalom. Okay. Among isuri guys kung unsa nay update sa ang tourism building dire sa Canigao. Balikon ko ako nagahangyo sa tanang taga Matalom ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Unsa may rason ato malang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa turismo dire sa lungsod sa Matalom. Okay. Inighumanin do kuan inig mga ligo na mo diri sa Canigao. Pwede na mo adto sito og cave kay simentado na ngadto unya og namoy four wheels makasod na ngadto mas hanip na ngadto agianan og mas paspas na puguan. Okay, hamong itor diri sa tourism building diri sa Canigao Island. Okay. Mau ni guys. Manig update sa tourism building. Nabutangan ni kon guys. Bildo, di ba? Katong pag kuan nato dire, wa pa toy bildo. Nanani ko na. Na guys na. Okay. Pit na mo guys. Manig atong tourism building diri sa Canigao Island. Manig atong primero nga room. Okay naman. Sunod manig CR. Awa pa din mo. Manig guys. Maunig first nga kuan okay na siya guys bildo hapit na ni mahuman niya nagkuan na diri nagtrabaho sig pagtrabaho. Maunig primero nga room madto na pataas ikaduha nga room busing atarang bidyan nga ikaduha nga room nagtrabaho guys hapit na dyan mahuman busing o hapit na mahuman nindot na busing lagi maunig ikaduha nga room okay. Maunig update diri sa tourism building diri sa Canigao Island.